RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan Lenny. Hingkod ang pangidaron ninyo ug may usa ka buok anak. Taga Talisay City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sakit nga mitakboy sa akong bana human sa bagyong Tino. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Jess! Undang isag hawa ng tubig nga misod sa tumbay. Mga unsa ta? Itong tanghong man ani, eh. Alakaw, lagi ka magbutas diha. Mawang gapo, masudlan na gapo kanina. Mao nga, ako lagi hubo. Alon sa tulipiwan. Siya, uy. Ay ko kumpiyansa, good. Pasig masakit ka nang giingon nilang sakit gikan sa ihi sa ilaga. Kanang leptospirosis. Ay, sus, kabala ka naman ni mo, ana, nga wa mo ko samad. Unsa? Hukad nabi. Ano lang ta magtiwas og sulti samtang mga on. Sulab yan ay magsigil tag singgit, ay. Ako, di ako resilong. Tawas na yung mga lapok. Nga ikaw, nakres taas. Pagbuka di, kay gutom na. Nabahaltan, oh. Ano ito mong gingon ganina? Naputol man itong atong panagsulti, God. Ang hayam na ito. Itong nabalaka ka nga matapkan ko ng sakit silaga. Oo, kana. Matod ko ay kabalaka. Kaya di mo ko mataptan ng sakita. Kaya huwag ko samad. Ang delikado ko na kanang may samad. Kaya ato mo na musod sa mga samad. Bisa na dyan si, uy. Hugaw biyan ang lapok nga misod sa tumbay. Nagubog-ubog maganitas tubig nga tagaliog pagbagyo. Karoon na noon nga lapok na lang na. Alagahi lagi siya, uy. Ayun lagi, uy. Sinubon ko na itong akong butas. Pero limpihan na ito na ako kay hugam sa kito. Ang problema, sa may akong ilimpyo at turon nga wapam say agas nga itong tubig.
Yes. Jessie, naunsa ka? Gilantan ko. Pero basin sa kakapo rin ako. Kisakit mo sa gid ka akong lawas. Ug pagpala ito mga lapok gud. Ay, ipahuway lang sa inakog sa iyo. Jess, magtana oy. Taas ng adlaw o. Ako na lang nagdigamo ganyang buntag. Nakaluto na ko. Kaon na. Init para ba kay kao? Pangan na pero makainom ka tampan. Ayag naman di kayo. Hala? Wag, kuda ng imong mga mata, Jess. Ha? Nakuyawan kong maayo kay perting puwaha sa mata sa kong bana. Ug perti pa gyud niyang inita. Taas kanyang hilanat. Mao ang gipa-check up na lang nako sa klinik kay nagtuora pud may og simple nga flu lang. Unya, Mo pa magiging kumauliin ng akong gibati eh. Bisa may mga tambal akong gitumalin. Uy, Len. Nagsigib no ka diya ang cellphone, uy. nag-search ko anang imong gibati uy. Kay nabalak ako. Ano man? Kanay mong gibati ba? Sintomas mo ko na leptospirosis. Unsa? Just uy, pa-admit na lang ka ta. Admit ba, uy? Flora ganin eh. Trangkaso. Pero wa ka maayos tambal. Maong ayaw pa ginahi sa imong o. Kay dali rabay ako no kay nang mukatap ng kagaw ng sakita. Patuon na lang, good? Sige. Sige. Sugot lang ko pa hospital ko. Awa. Gikan sa ER, gibalhin na ta din his critical care room. Naunsa di ka dyan si uy. Ay, kung sige kabalaka di agad. Okay ramang gud ko. Nagsige ramang ko. Katarong pa na ako mag-ekstorya ni Moruna. Nabalaka ko sa mamahimong resulta sa imong laboratory test. Basin kun mapasitibo niya ka leptosme. Okay ra lagi ko. Ako'y tuhoy kay ako'y nagdaas kong lawas. May kinakatog na si Jessie. Mugawas o na ko. Magita ko makaon na mo din sa ospital. Ay, Doc? Padong din po dong tatamusod? Ato na ibalhin ang inyong pasyente sa ICU. Ha? Hala, nga nang ibutang man sa isiyong ako mahana, Doc. Ang kagawon, miabot na siyang kidney o kinahanglan na siyang i-dialysis. Utsa, kinuo ko. Paspas kayo ang pagkatap sa kagaw. Unang miabot siyang kidney, dayon sa lungs. Gitubo na dayon siya kay nagisod na siya ginhawa.
Dayon, naapektahan na ang iyang heart. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, wa may samad ang akong bana nga miubog sa tubig sa baha diyang nagbagyong Tino. Apan nga nung nataptan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga, nga gitawag og leptospirosis. Ikaduhang pangutana, ingon ba day anak kadali mo katap ang maong kagaw? Kay pagka-admit sa kumbana, gikan sa ER, gibalhin man dayon siya sa critical care. Dayon, ICU, kay miabot na sa kidney og lang sa kumbana ang kagaw, ug karon sa iyang heart. Ikatulong pangutana, gidialysis na ang akong bana. Maluoy na kay kung magtan-aw niya kay magbanhod kuno ang iyang kalawasan sa kasakit o gitubuhan na. Nahadlok na ko. Maulian pa ka siya? Ikaupat og katapusan. Dako nagkaayo mi og bill. Ug wa sab mi insurance. Asa kami makaduol nga makatabang sa among bayranan? Kay naguol pa ko sa kahimtang sa kumbana. Naguol pa ko sa dako namong bayranan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lenny. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez, Belingos Menya Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. Ha? Salamat. Di kay, hambog nga mayang laki, ha? Salamat. Kay, the more you give thanks, the more pug ka nga na mga blessings nga ihatag sa Ginoo, no? Di kay, bright magugkay ko, mo ni, mo na. So, ay, ang sukdan sa pagka-bright sa tao, dili lang intelligence quotient. Kung dili, maayo kang tao kung maayo kang emotional quotient. Maayo kang tao kung kay financial quotient, ha? Dito kung dugon sa kamaayo ni mo musulti, nya way so di mong pitaka, porbidag na ba'y mutuo ni mo, wag. Maiga ka mo pasumbingay sa mga moral lesson sa kinabuhi, yan, naglisod kag palit og bugas, way mutuo ni mo eh. Mo na practical side sa kinabuhi, ha? Okay, so ang atong matatampo karalawa si Lini. Maminyo di siya, may usa ka anak, taga Talisay City, daghan mo bugpada na to mga taga Talisay, no? Mga husayan pamilya des Talisay, mo. Aligarbes, pero meron dyan na akong i-great ng mga Aligarbes na, among gobernador sa Lions. Sa Lions na lang ako mag-gobernador, no? Dili ng probinsya. Una-una, matagin sa baya akong buhaton sa kong kinabuhi, masulbro ka kong politika. Ang yate, mga apel ta, kiha sa flash flood scandal kakuyaw na di na ba na madaan natin nagkamatay na to ng mga millions, billions. Wala ba magunsa ka bugat ng tag 1,000 piso bill nga 1 million? Na ay nag-text na ko na, nag-chat na ko na. Ang 1 million nga kwarta nga tag 1,000 piso bill, 1 kilo na siya. 1 kilo. Sa to ba, ang 1 billion, kay 1,000 million man ng 1 billion, 1 ton, 1,000 kilos. Kubi ng bugata din, ano? 1 billion. Naghana ng kwarta. Ay, wapa ko kakita ng 1 billion. Nakakita na kong 1 million pero dili ako. So, mauna ang atong mga moral lesson sa kinabuhi, naghang kitag bantayan. So, regards mo mga taga-Talisay, nindot na ba kayo mong litson ya, no? Ug ngadto sa mga taga-Lagtang, sa mga ilang lugar, Lipata day, no? Mga taga-Lipata Talisay. O mga saga San Fernando, kisabot nga akong himamat na sa sangat, si Eric o si Lorna Manugas, diya sa San Fernando. O mga DOH, TRC, Blue Guard, Tampos, Lubera, Soles, Lopez, Lakyo, Pukong, mga Palyar family diya dool sa Kandabong Argao, no? Jerry Nadila, Brian Nadila, Batayula, Lulong Bantilan, dapit sa Pardo ning Dakbayan sa Sugbo, ug mga taga Lupa, mga taga Pitos, mga taga Kalyandangan,
Kalindingan, Karkar, Lantaon, San Fernando, Cebu, Embalsado family sa Tori, Mabanag, Genelsa, Maalcosiba family. Musta na ba si Nina o si Genevieve, ha? Balik mo na rin sa Channel 47 kay pakantahon tamog balik, ha? May manganta na sila si mga Alcosiba. Okay, so going back to our sender, si Lini, ha? Punto medikal ang problema ni Lini. Pero to, aning kamutan lagi ako ni Lin, ha? Unang pangutanan ni Lini, wala may samad ang akong bana, nga niubog kong pari-pariha man ni sa unang adlaw na kong itambagan. Wala may samad ang akong bana, nga niubog sa tubig, sa baha, pagbagyong Tino. Panganong nataplan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga, ang gitawag leptospirosis. Ako nang ibalik, Lin, no? Pari-pariha man yung problema sa gatong nagpadala nako natong isang adlaw. Kamo man ko diha namuyo da sa Mananga River, dool mga apektado gyud ani kay kita migid ko sa tabos Mananga Urbida, luuya gyud taon. Hasta karon tingdaghanang balay gyud nga guba. No? So dili lang imong bana may nakuha, no? Problemahan ani kundi daghan kay mga tao. So ang ato magong panit na ani mga skin pores, no? Bisag way samad mo lusot lang gyapon ning Leptospira bacteria sa atong panit. Bayo unta og pag-ubog sa baha sa tubig nga contaminated sa hugaw, ihi or dugo sa animals, usually ilaga, natay protection, ha, nga butas. Kung lawom gyud kayo, maglikay na lang gyud nga dili ka mahumod sa tubig sa baha para dili makalusot ning Leptospira sa kuan atong panit. Sunod nga pangutana, ingon ba di ay na kadali mo katap ang maong kagaw kay pagka-admit sa kung bana gikan sa emergency room gibalhin na dayon mi sa critical care dayon ICU kay nang hilabot na sa kidney ug lungs sa akong bana ug karon sa iyang heart. Yes, kay ang kini magong leptospirosis akong balikon sa makausapa kay pare-pareham ning problema sa katong unang nagpadala nako sa kini nga akong suliran nga tambag drama. Blood infection magani siya. So blood infection. So meaning ang Leptospira nga kagaw magda sa pagdaloy sa binisaya og daloy gagas o pagdagan sa dugo sa different vital organs, so sa kidney, sa heart, sa lungs, sa bisag asa, ha? Intestine, mada kung dili mahatagan og antibiotic pag patay sa maong kagaw diha dayon posible nga mulala mo grabe ang problema, ha? Sumao na nga kung apektado na ang kidney, di na maka-filter sa mga impurities niya, posible na nga i-submit po mo mong next concern, no? Gidialysis na nga kung bana. Mao lagi na madialysis. Maluoy na kayo kung magtanaw kay nagbanhod kuno ang iyang kalawasan, sakit ang gitubuan na. Nahadlok nang maulian pa kani siya. So magbanhod ang mga kalawasan, maglabad ang ulo, mamuwa ang mata, maglisod og ginhawa, magkasukaon, mag-loose bowel movement, mag-ubo-ubo. So mo na mahitabo, no? Kung gidialysis na nga imong bana Lini, posible nga nana siya kidney failure. Akong klarohon ha, once again, one more time. Kining dialysis, dili ni siya tambal. Kundi usan ni siya kapamagi nga temporaryong i-redirect ang dugo sa usa ka tawo nga guba na ang kidney for whatever reason ngadto sa usa ka machine nga mo filter sa mga impurities nga unta trabaho ni sa kidney. Ibalik ang gi-filtered na nga dugo ngadto sa lawas sa tawo. After several days kay mukaon mo lagi pod nya di naman ka mo function ng kidney mo na mo balik na pog dialysis mo nang uban katulo kaduha sa semana magpa-dialysis. So balikon nako dili ni siya tambal kun dili temporaryo ni siya nga remedyo sa usa ka tawo nga ang kidney naguba no for whatever reason. Sunod nga pangutana, dako na kaayo mi og bill ug wala sab mi insurance. Asa ka mi muduol nga makatabang sa among bayranan? Kay naguol pa ko sa kahimtang sa akong bana, guol pa ko sa dakong bayranan. So, mag-uol gitag natin dakong bayranan, no? So, wa ba kay PhilHealth, ma'am? Kay naamatay, Ma'am Lini, wa ba kay PhilHealth, no? Unya, duol mo mga social worker, na sila mga assistant sa mga sakit program, tay mga kuan karon kani mga politiko mailang nimo yaw-yaw pa sa eleksyon nagnanay mga problema ingon ani di na makita na sayon doolon pero lisod pangitaon panahon na sa magkinahanglan tang mga ayuda, ha? So dool mo Department of Social Services kay makatabang na sila. Kanya
kung tinuod gyud kang wa nay ikabayad sa dialysis, ato akong hibala ng dialysis libre man sa PhilHealth. Libre kada mo koy mga kailang naka-dialysis. Unya wa man sila bayran. Pangutana ko diya sa asan ninyo Talisay. Yung mayor diya si Mayor Gulyas. Girepair mo ni Atty. Eileen Bathan. Di doktor ni Obra. Kay kaila man ni siya. Kami di may kailang Mayor Gulyas. Sila nga Atty. Eileen Bathan may kaila. So, dalhal lang, name drop lang siya Atty. Eileen Bathan nga girepair mi mo. Mayor, bangi may dialysis akong bana kiwa ni may kabayan. Alright. So inaw nakasabot ka sa speaker ni Molini. Ungan to sa libuan. Millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa itong programa sa taas kita greeting din sa atong lugar. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!